Alright, maayong adlaw sa tanan. Maayong adlaw diri sa maayong buntag diri sa lang dapit sa kalibutan ug maayong gabi Pilipinas. I bet kanang nangatulog na ron ang uban pero gatry ko nga masayo-sayo. So siguro din sa Pilipinas 8:30 na din ha. Dayon sa atong mga friends sa Middle East para dili ko masayop, ako na lang yun yung i-search on sa oras din na 4:29 PM. So hapon di ay ang Saudi Arabia. Sa atong mga friends din na sa Saudi Arabia, mayong hapon ninyo. Amping mo kanunay, I believe nga gatrabaho mo karon, wear mask gyud. Excuse me, wear mask and social distance. Kay dili sayon ang panahon karon. Well, in fact din sa amo ang dapit sa Kansas, gahapon man siguro to or the other day, naami na nakatagbo nga friends sa kuan kanang kumprahanan namo nga nagkahiskot mi about sa cases din sa mga pasyente about coronavirus nga nagkatipunok ang mga pasyente. Ang uban dili na gani dawaton sa mga ospital din kay puno na kayo ang mga ospital. Nagkataas na pod ang kaso sa virus. Dayon wala ta kabalo, dili man ta expert ani, di man ta doktor, di man ta kanang mananagna nga kano saan ni mahuman or unsaon ni. Ang ato na lang kay gitagaan tag wisdom sa Ginoo, gitagaan ta nyag knowledge unsay buhaton aron ma-stay healthy ta. So naanapod ta sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry nga daily dose of God's Word. Kuyawan ako sa squirrel oy. Naanapod ta sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry daily dose of God's Word nga bisag naa sa taliwala sa kanang kalisod sa kalibutan karon, naagyod kanunay ang pulong sa Ginoo bisag dili gikan sa kuha, pero according sa Book of Hebrews nga ang pulong sa Ginoo kung believer ka iyahanan ng gitanom sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna nga dili na ka mabalaka. Okay, so the past months, mga 2 months ago, daghan kay tag nabalitaan nga na kuan na apektuhan sa coronavirus, tungod sa daning sa new strain sa coronavirus. Naatay daghan mga friends nga naapektuhan, mga pamilya din sa Pilipinas or bisan diri sa laing dapit sa kalibutan nga kung makita ang ato ang way of communication ani Facebook na lang gyud. Then sa, of course, asa naman ta mangita o balita sa Facebook lagi hapon. So daghan kay kog mga friends nga gapang post og kanang mga kandila or mga nana, then ibal-an na lang nato nga namatay ang ilahang other part, kanang parte silang pamilya pinaagi tungod sa virus ng nana. Dayon napoy gapang post nga God gives and God takes away, di ba? I mean, dili man na nato malikayan usaman po ko ana sa una, pero gusto nato mahibaw-an kung unsa gyud ni siyang passage. Kay ako mismo nagunahuna ko karon bitaw kanang the more ta mo dot sa Ginoo kay tungod aning gakahitabo sa atong kalibutan, the more tang mga gusto nga mo ila sa Ginoo kay tungod lagi kanang siya ra gyud atong refuge. Kung makabasa ta ni murag ma-open imong nahuna ba nga karon na hinuon nga moduol ko sa Ginoo, then mabasahan na nimo, mabasahan anato nga God gives and God takes away, kanang murabag maglisod na ka og tuo noon, di ba? No? Kita tanan walay tao
walay usa nato nga wala nagsuffer og kanang loss sa atong mga pamilya, sa atong mga friends. Dayon kana siyang passage nga naagibutang sa Job chapter 21. Job chapter 1 verse 21 nga i-quote na siya kanunay sa mga funerals or bisan sa kanta, no, nga moingon na sila nga the Lord gave and the Lord has taken away. Muhatag ang Ginoo dayon iyaha gihapon kwaon. Now sa ako murabag kanang strange kaayo para sa ako na karon nga to find a comfort nga gatuo ko that God really responsible for that loss. Mo bitaw na no sa ato ang mga daan nga mga pangunahuna or atong mga tradisyon nga magunahon na ta nga si God mismo ang gapangkuha. Si God mismo ang, let's be real, let's be practical. Kung maingon ta gikuha sa Ginoo, it means gipatay sa Ginoo. Di ba? So kanang word nga gipatay sa Ginoo mas bugat na siya paminawon kaysa moingon lang ta og gikuha sa Ginoo. It's the same thing. Once gani nga ang kanang imuhang parente or kanang imuhang pamilya or imong friend nawala na sa imuhang presensya, nawala na diri sa kalibutan, it means wala na ilain giadtuan kundi namatay ra gyud na. Dili na sila pwede mo magically disappear kundi mamatay gyud na gyud. Diba? Kay bisag mo ingon ka gikidnap, makita ra gyapon. Pero og moingon nawala jud, gipatay jud na. Mao na ang ekonomiya dinhi sa kalibutan. So kung moingon ta gikuha sa Ginoo, now, ang Ginoo wala dinhi sa kalibutan physically. So it means nga magunahon na ta nga ma-equate na nato nga gipatay sila sa Ginoo. Di ba? So karon makaingon ta ba nga so magtan-aw ta na, is God enjoying taking lives and leaving us in despair? Dili man ka makadawat ana. Di ba? Ang uban, mo nang rason ang uban moingon na lang nga dili na ko mutuo sa Ginoo. Kay iya ra man day gihapon kuhaon ang ako ang pamilya, iya ra man day kuhaon akong anak, iya ra man day kuhaon akong mama, akong papa, akong apo, akong uncle, akong auntie. So dili na ko mutuo ng Ginoo. Ang uban masuko sa Ginoo. But ang uban moingon sad nga I know humble kayo siya paminawon. Pero moingon na lang uban nga I leave it to God because He is sovereign. Di ba? Now, kung imong tan-awon jud ang Ginoo, mudawat ba ka ana nga ang Ginoo mohatag, ang Ginoo mopatay ra gihapon. Kay tungod lagi moy giingon sa Job chapter 1 verse 21. Pero to get a good understanding of who and what really God is, natay tan-awon nga duha ka buok karakter. Okay? Nga makita nato nga how they look at God differently. Diba? Kay dili pwede nga magtan-aw ta sa Ginoo, imuhang pagtan-aw sa Ginoo lain akong pagtan-aw sa Ginoo. Nagkalain-lain ta og panan-aw sa Ginoo, diba? Pero tan-aw na to. Now, kaning duha ka character is Jesus and Job. Si Job mismo, nag-ingon si Job nga the Lord gave, He gave life and the Lord has taken away life. Pero tanaw na to ang response ni Jesus ani. What did Jesus do? 'Di ba? So, Jesus died on the cross, 'di ba? And resurrected to give us new life and an abundant life, 'di ba? Gitagaan ta og bag-ong kinabuhi kanang giingon sa 2 Corinthians 5:17 siguro na. Sakto. Or 1 Corinthians 5:17 nara din na nga tagaan ta niya new life og sa John 10:10 that He came to give us abundant life. Now, kung si Jesus came, kung si Jesus namatay, kung si Jesus ning resurrect, He has that power to give us abundant life. Now, can you imagine si Jesus stealing and killing people He died for? Murabag, namatay gani ko para nimo, nalansang ko sa cross para luwason ka dahil karon patyon ti kagbalik. Di ba? Of course not. Murabag di ko kasabot ana nga Ginoo. Mao siguro nang daghan kaayog atheist karon, daghan kayo og non-believers
daghan kayo og mga believers sa una nga ning decide nga dili na ko gusto mo tuo sa Ginoo. Kay tungod ang ato ang mga tradition, ang ato ang mga sayop nga mga thinking, mo'y atong gi-spread all around. Nga which is mao ba jud ang giingon sa pulong sa Ginoo. 'Di ba? So how is it that some people think that God was responsible for for Job's loss? Is it because nga atong pag-una-una si Jesus ug si God are different persons? 'Di ba? Now, naay Ginoo, naay Father, naay Son, naay Holy Spirit. Ug sa atong nahibaw-an kabalutan na that they are the same God. They are the same God. Naana siya sa Bible. It's right there. It's crystal clear. Even ang kuan kanang grade 5 or 5th grader kasabot ana. Now, let's look at kinsa jud ni ang Ginoo God the Father as told by Jesus. Number 1, Jesus said sa John chapter 14 verse 9, niingon si Jesus din na, anyone who has seen me, katong si Jesus na apa diri sa kalibutan, anyone who has seen me has seen the Father. It means nga, kung si Jesus gapanudlo og mga maayo nga mga panudlo, kung si Jesus ga tudlo og life, it means nga if you have seen Jesus, it means nga mao gihapon na si God the Father. Another one, number 2. Niingon si Jesus sa John chapter 10 verse 30, I and the Father are one. It means that God the Father and Jesus have the same agenda. Parehas ra na sila og agenda. So unsa may pasabot ana? Ang pasabot ana is it cannot be that God is punishing people here on earth while the Son is taking care of them. Murabag siguro moingon si Jesus ba nga sige lang kung kulatahon ka sa akong amahan kanang ako'y take care nimo, okay? Pero kung patyon ka sa akong papa, wala na ko'y mabuhat, dili na ti ka mabuhi og balik. Now, murabag di ko kasabot sa ako alang personally di ko kasabot kung ingon ana jud ang Ginoo. Mo bitaw nang naatay Bible, mo bitaw na naana din hitanan kay para masabtan nato. Ang kulang lang is dili nato matun-an or ang problema is gitudloan ta og dili mao. Di ba? Giingon sa Matthew chapter 12 verse 25. Niingon si Jesus mismo, a house divided against itself will not stand. Kung si God the Father o si Jesus o ang Holy Spirit, kana silang tululain og agenda na wala tay Ginoo karon. Kay magkaguliyang, mag-chaos, bisan ang langit na ay chaos. Mo bitaw ng until karon, buhi pa ta, until karon, gastand ang kalibutan, until karon, daghan kayong ga-believe, kinabuhi og abundant life, kay tungod, si God the Father, si God the Son, og God the Holy Spirit, usara na sila og agenda, usara na sila og plano tanan. Di ba? So, padayon ta. Now, ikatulo, Job, who had only heard God, mao ni atong bantayan. Kanang giingon ni Job sa Book of Job, nakadungog ra na siya kung kinsa ang Ginoo, but wala jud na siya actually nakaila kinsa ang Ginoo. Makita na nato sa Job chapter 42 verses 5 to 6. Niingon si Job mismo. I had only heard about you before, but now I have seen you with my own eyes, and I take back everything I said, and I sit in dust and ashes to show my repentance or my change of mind. Akong i-change akong mind, ang akong bakwion, akong gistorya, Lord, nga dili man day na sakto, nga gahatag ka kinabuhi, dayon you take away. Now, gibawi ni Job mismo ang iyang gistorya. Di ba? Now, let us look at what God is really doing. Now, karon, when we suffer loss, no, na matintal yun ang taong atong i-blame si God, nga maingon ta nga tungod mangod si
gikuha na sa Ginoo. Ang Ginoo ani mao ni mao na, or kanang gipapauli na siya sa Ginoo sa langit, or nagkinahanglan sila og tao sa langit kay basig gikulangan siguro og tao ang Ginoo dito sa langit, mao gikuha na lang siya, di ba? Or ang usa ka response is kanang I just leave it to God, di ba? As if kanang gahuna-huna ta that God is sovereign, Ginoo siya, he controls everything daw, so he can just do whatever he wants, di ba? So mura tag robot ani. It looks like that God is only playing or toying with His creation. Lisod kaayo. Dili pwede ingon ana. But let's look at how the scripture really tells us of who God is. Number 1, God never changes His mind. Mao jud na. Asam na to makita? Numbers chapter 23 verse 19. Naana din na that God is not man, so He does not lie. No? He's not human, so He does not change His mind. Di na pares na to. Mo bitaw nang gingon din nga sa 2 Timothy 2:13, if we are faithless, kay nga naman gatry man ta, think man ta nga faithful ta pirmi. Think ta nga dili ta ma-change, but we always change. No, we can't obey all the time. We can be faithless all the time, pero giingon sa 2 Timothy 2:13 nga if we are faithless, He remains faithful. He remains faithful. Di ba? Number 2, giingon po din unsa man ning karakter ni God. Every good and perfect gift is from above. Tanan good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights. It means si God the Father who does not change. Like shifting shadows, mo na giingon sa James chapter 1 verse 17. So, mo na, kung giingon din na sa James chapter 1 verse 17, that every good and perfect gift is from above, does it mean nga kanang ang mamatay nga tao, or mamatay na to nga parente, or mamatay na to nga mga pamilya, a good gift to someone? Di ba? Mura bag yun na, di ba? Okay, I have a gift for you. For example, maingon ang Ginoo. Okay, Nida, luwalhati, maayong gabi din sa Pilipinas, and Tito Ben sa Virginia, maayong buntag. Kanang sa na-late, ang atong topic ani is kanang giingon ni Job nga God gives and takes away. Ato nang i-break. Unsa man jud na, tinuod ba na or dili. Para dili na ta magsigig stick ana nga idea. Okay, sige, padayon ta. Now, kanang giingon sa James chapter 1 verse 17, niingon din na that every good and perfect gift comes from God. Kung moingon ta good and perfect gift, moingon ba si God? Okay, I have a gift for you. Mao ni akong gift. Akong patyon imong mama ug imong papa, imo igsuon ug ang imuhang friend. Mao na akong gift nimo. Ha? Makiingon ko, ha? Lord, di ko kasabot. Good na para nimo? Para nako dili na siya good. So magunahon na ka unsam ni nga Ginoo sa dista man ni nga Ginoo. Di ba? Muhatag ang Ginoo, iya ra pod dayon bawion. Pero again, tan-aw na to kung unsa jud ang nahitabo sa Book of Job. Nganong nakastorya man si Job ana. Di ba? Okay, number 3, atong ibutang. Again, we believers believe that God and Jesus and the Holy Spirit only has one agenda, di ba? That, unsa man ilang agenda? To love us unconditionally. Dili man ta pwede i-love unconditionally ni God kung iyarang patyon ato ang pamilya or atong amigo. So, karon kung unconditionally, I assume that if Jesus is the same yesterday, today, and forever, dili siya mausab, then kung mao na agenda ni Jesus, mao po na agenda sa Amahan o sa Holy Spirit. Mao na giingon sa Hebrews chapter 13 verse 8 that Jesus or si God or the Holy Spirit is the same yesterday, today, and forever. If si Jesus is saving lives, then mao po na ang agenda sa Father, saving lives, ug mao po na ang agenda sa Holy Spirit, saving lives. Nakuha na to. Again,
lain na pod nga passage sa Psalm chapter 34 verse 18. Gingon din na, the Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Now, karon nawalaan na gani ta og kuan parinti. Don't tell me kung si God ang nagkuha ana, moingon for example ha, moingon ta nga si God lugar, moingon si God nga akong kuhaon ang imuhang mama, akong kuhaon imong papa, akong patyon imong papa, akong patyon imong mama, imong igsuon imong friend. Now karon kay ako na siyang gikuha kanang ikuan na tika, i-comfort ikaw. Okay? Murabag ha? Huna aragod, huna aragod na imo sulod sa imong balay, kaila nimo, suod nimo nga kaila. Patyon ang imuhang parinti, patyon imong anak sa sulod sa imong balay, ini kahuman yung patay, siya pa ang mag-comfort nimo. Siya pa mo ingon sa imuhang, okay ra, ayaw ay kabala ka na arak ko, ako ra siyang gipatay, kadyo traman to. Ha, anak, wala, mubuto akong ulo. Di ko kasabot kung unsa ng klase nga Ginoo. Pero again, tanaw na to unsa na ang Book of Job. Pero padayon sa ta. Unsa pa giingon sa 2 Corinthians chapter 1 verses 3 and 4. Kanang giingon din na, the Father of mercies and God of all comfort, no? Who comforts us in all our affliction. Usapod na, afflicted ta kung naatay mamatay nga parinti. Dili ta pwede mo ingon nga God gives and God takes away. Sige na lang, kay Ginoo man siya na'y bahala sa tanan. No. God cannot hurt His people by taking lives and afterwards He grieves with us. Dili na siya pwede. So if God is doing the giving, sa atong nakita sa James chapter 1 verse 17, then ang pangutana, who then is doing the taking? Kinsa di ay? So kung dili tinuod that God gives and takes away, kinsa day ang God take away? Okay? Ato nang tan-awon sa Genesis chapter 6 verse 5. Now, atong tan-awon, unsa man nagiingon sa Genesis chapter 6 verse 5? Dili na ko na memorize. Genesis chapter 6, tanaw na to ha. Verse 5. Gingon din ni, the Lord observed the extent of human wickedness on the earth, and He saw that everything they thought or imagined was consistently and totally evil. Now, mao na din ni. So, kung kanang giingon sa Genesis chapter 6 verse 5, nga ang Ginoo pa gani mismo, si God pa gani mismo ang nag-obserba sa wickedness sa kalibutan, it means nga, kinsa may wicked, ang Ginoo or ang kalibutan? Ang kalibutan ang wicked. No? Because He saw, makita din that God saw that everything they thought, unsa man ang thought or imagine, diba, utok, was consistently and totally evil. Kung maingon tag thought or imagine, knowledge na siya. Kay numdo mo atong the tree of the knowledge of good and evil. Diba? It opened man's eyes. No, mo to giingon sa yawa, mo tong giingon sa devil nga it will open your eyes. Makita ninyo unsay good, makita ninyo unsay evil like God Himself. No, it opened man's eyes that it is okay to do evil. Mo na giingon din ha. Because it can only be patched up with good deeds or works. Mao na gakahitabo sa kalibutan. Nga kay tungod kabaluman ta unsaon og ayo, unsa og tambal sa mga dautan sa kalibutan na magdinautan na lang ta. So mao na siya ang knowledge. No? Instead of Adam and Eve trusting God, instead mo trust unta si Adam o si Eve kang God, nangsalig sila sa ilang kaugalingan of the good they can do by unsa man, by covering themselves with fig leaves. So you see, it is not God doing the taking. It is man's choice. No, however or whatever safety precaution atong buhaton, no? Kita gipalibutan tag corruption diri sa kalibutan. Now, I'm so sorry.
sorry to tell everyone that if some corrupt-minded kanang hubog nga driver na sa karsada, banggaan ka, bisan pa og sakto imong drinayban, bisan pa og nagsunod ka sa road rules o regulations, bisan pag sakto imong drinayban, kung naay mo bangga nimo nga hubog, mo bangga jud na siya nimo kay hubog siya, kay corrupt ang iyang utok. Wa tay mabuhat ana. Kung mamatay ta, mamatay ta. Pero dili na siya gikan sa Ginoo. Maunay atong una-unaon nga kay tungod nagpuyo pata sa kalibutan nga corrupt, maangin jud ta. It is man's choice and the world's corruption nga dili ta maka-escape. But let's not be misled. Kung maingon tag maka-escape sa corruption sa kalibutan, naay duha ka buok klase nga corruption. Usapon na. Okay, gilang hapit na ta. Ang usa ka klase nga corruption is ang source, kanang asa gyud gikan ang corruption. Ang ikaduha nga corruption ang kanang gitawag nga symptom, no? Ang pangapin, no, sa source gyud mismo. Ang source is ang pride nga nagunahuna si Adam ug si Eve nga kaya nila mo nang buhaton nila unsay dautan, kay kabalo sila unsay buhaton nga maayo afterwards. Mo na gikahitabo nato nga karon nga moingon ta, Lord, kaya nako i-please tikaw, no, pinaagi sa atong buhat. So kay kabalo ko nga kay kabaluta unsay buhaton para i-please ang Ginoo, magdinautan usa ko karon. So kanang atong pagdinautan mao na dayon ang gitawag nga simptoma sa pride. It doesn't matter unsa na nga klase pagdinautan. For example, magpamakak, for example pornography, for example mangilad, simptoma na lang na siya, di ba? So kay kaya nato ato ng buhaton. Now mura bag usa ka kaha nga beer, moingon ta nga this can dili ni maka-do harm sa kuha. Kay inikaunya mangayo ra kong pasaylo sa Ginoo. Kabalo na taana. Di walay sala nga wala gituyo. Tanan sala tinuyo, whether we like it or not. Dili ta pwede makaingon nga, wala Lord, wala jud to nako gituyo, nahitabo jud to. Pero before na nimo gibuhat, nakahuna-huna ka ana, di ba? Pero atong tan-awon unsa ang gakahitabo sa 2 Peter chapter 1 verses 3 and 4. Makita nato dinhi how God promised para maka-escape ta sa corruption sa kalibutan. Gingon din ha, ang divine power sa Ginoo has given us everything we need. O kung gikan sa Ginoo, it is a good and perfect gift, di ba? It has given us everything we need. Ang grasya sa Ginoo, He has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him. No, unsao nato pagkakuha sa everything we need, unsao nato pag-live abundant life kung atong sige haguna-huna nga ang Ginoo mo hatag, ang Ginoo mo patay ra gihapon. So magpabilin ta ana nga klase nga idea mo nang dili jud mo lambo ang ato ang Christian life. Kay ngano man nagunahon na ta nga kuhaon ra man di gihapon sa Ginoo ang iyang ihatag, so okay lang. Di ba? So, mauna na ang problema. So, atong tan-awon, kung maingon tag knowledge of Him, ang pasabot anang through knowledge of Him, kanang giingon sa 2 Peter chapter 1, 3 to 4, mao na ang pasabot ana is kanang knowledge of trust, not by our own doing. Okay? Sige, padayon ta. He called us by His own glory and goodness. Through this, He has given us His very great and precious promises. Unsa man nga promises? Mao na siya ang promise nga siya na mismo ang mobuhat sa tanan, no? So that through them, kana nga promise, we may participate in His divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. Naka-escape po na ta sa corruption sa kalibutan. Mobitan na mo ingon ta nga makakita tag uban nga Kristohanon ba nga kana gyud mga
ma-sense man nato unsa gyud tinuod nga Christian. Kaya bang bisag unsa kalisod ang kalibutan, wala jud ang reklamo sa iyang kinabuhi. Mura bang makita ta, hala, grabihan ang nga Kristohanon, bisag unsa kalisod ang kinabuhi, sige gihapon siya pasalamat sa Ginoo. Sige gihapon siya og daig sa Ginoo, kanang mura rag walay gakahitabo. Kay ngano madgasalig siya tinuod dinha sa Ginoo. So, it means nga naka-eskapo na siya sa corruption sa kalibutan that bisag unsa pay mahitabo siyang kinabuhi, kabalo siya nga safe na siya dinha sa Ginoo. Di ba? So, ang uban nato, mo ni atong tangtangon nga daghan kaayong Kristohanon karon nga kanang mabalaka nga dili na mo gawas kad basig mamatay ko, dili na ko mo ana kanang mangayo jud pasaylop permis Ginoo kay para dili ko maimpirno. Kay ngano man ang atong unahuna kurap pa kaayo bisag Christian na ta. Bisag Christian na ta, kurap paghapon atong unahuna kay ngano man wala man ang knowledge nato kabahin sa Ginoo. Bisag iyahan nang gighatag ang tanan kanang giingon sa 2 Peter chapter 1 verses 3 and 4. Pero since kinaapata sa kalibutan, damay ang tanan tungod sa korupsyon physically. Di ba? So, but because of that promise of God nga iyang gihatag sa atoa, kita, we are safe in eternity no matter what. Mo ni giingon sa Ephesians chapter 1:13 nga giingon din na we were sealed with the promised Holy Spirit. Gisil na ta, gisilyuhan na ta. Sa Ephesians chapter 2 verse 6 giingon din na nga God raised us up with Christ and seated humana. While naapata din his kalibutan naa na ta sa langit. Kung gatuo ka kang Jesus as your Lord and Savior. Giingon din na nga we are seated. He has seated us with Him in the heavenly places with Christ Jesus. In Christ Jesus. So, if we say that kung dili si God ang gakuha, then it's the devil. Mayon ang uban. It's no. Dili gyapon. Dili gyapon. Kung ikaw gapaminaw ka naa ang Ginoo nimo, ayaw na ibutang sa imo nahuna kanang giingon ni Job nga God gives and God takes away. So karon nakabalo na ta nga dili si God ang gakuha. Magunahon na ta nga kung dili si God, then ang yawa na ang nagkuha, ang devil. No. To believers, mao ni atong naon sa 1 John chapter 5 verse 18, God's Son or si Jesus Christ holds us securely and the evil one cannot touch us. No? The evil one cannot touch us bisag unsa pay mahitabo. No kana mahitabo nato diri sa kalibutan as believers, dili na ang yawa angga kanang dapang pamuhat ana. Now, kinsa man jud di ay? Kinsa man jud di ay? It is man's choice. Gasuggest ra na ang yawa. Kung moingon ang yawa sa usa ka tawo, pag inom og daghan, pag inom-inom, adto sa imong auto, adto sa imong sakyanan pag-drive nga hubog. Okay, ang yawa ba na? No. Iyahan ang choice. Naa say choice mo inom siya or dili. Maminaw siya sa sakto or maminaw siya sa dautan. Di ba? Ang yawa di na makapanghilabot sa mga magtotoo. Yes, it is true that Job said sa Job chapter 1, the Lord gave and the Lord has taken away. Pero tan-awon nato kung tinuod ba jud ang giingon ni Job. Di ba? In Job chapter 42 verses 1 to 6, niingon si Job, okay, maminaw ta. Niingon si Job sa Ginoo. Niingon siya, Lord, I know that you can do anything. Niingon si Job, and no one can stop you. Ha? Niingon si Job kang God. Then niingon dayon ang Ginoo sa iya, nga who is this that questions my wisdom with such arrogance or with such ignorance? So si God na ang gastorya sa tao. Kinsa man ka nga mo question sa ako ang wisdom with such ignorance? Niingon si God kang Job. Unsay reply ni Job? Dara. Niingon si Job nga, Lord,
Sorry, it is I. And I was talking about things I knew nothing about. Things far too wonderful for me. So kay nagunahuna siya nga si God sovereign, nagunahuna siya kay si God can do anything He wants, pinaagi siyang panghuna-huna. Then gunahuna po siya nga si God pwede siya mupatay. That God is capable of killing. Nakuha na to. Parihas ra gyapon na to, di ba? Nga magunahuna ta that God's sovereignty is too wonderful for us. No, that we do not know what we're thinking about anymore. Nakuha na to. Kana bang itungod na gunahon na ta nga si God is so powerful, akong ihatag tanan iyang pagsalig. Now, pwede na ka mo drive nga magpiyong na lang ka, di na ka mukupot sa manubila kay God is in control, dili na ko. Mag-drive ko, dili na ko magkupot sa manubila, God is in control. Na ako'y kaila na din eh. Sa tinuod lang. Wala ko mamakak. Na ako'y kaila din eh. Na-disgrasya siya, nag-drive siya, may gani, dili total ang sakyanan. Nag-drive siya, nagunahuna siya nga God is in control of everything. Nag-guide siya sa Ginoo, nagpiyong siya, nag-driving siya nga, Lord, kibalo ko nga ikaw mo guide sa sakyanan. Unsay nitabo, na-shoot siya sa kanal, porting laluma sa kanal. Nanawag na siya 911 kaya di na siya maibot sa kanal. May gani, wala siya na unsa. Mauna, gitagaan ta og knowledge sa Ginoo. Nga kita, gitagaan ta sa Genesis pa lang, ang atong part, naagyapon tayo part sa kalibutan. To till the land, to take care sa gihatag sa Ginoo sa atua, manginana. Pero di na ko mo adto ana in such details. Pero I bet nga nakuha nato ang akong gipasabot. Di ba? Now, let's continue. Niingon si Job kang God, God, you said, niingon si God, niingon day si God kang Job, listen and I will speak. I have some questions for you and you must answer them. No, dili day. Si Job day ni nag-ingon kang God, Lord, listen and I will speak. I have some questions for you. Now karon sakto nangutana day si Job, no? Kay wa na siya kabalo sa iyang gibati, wa na siya kabalo sa iyang gipangunahuna. Ningon si Job, I have some questions for you, Lord, and please, you must answer them. I had only heard about you before. Sa una, wa ko kita nimo. But now I have seen you with my own eyes. I take back everything I said, and I sit in dust and ashes to show my repentance. Sa may pasabot ang repentance. And I change my mind. Nga dili ikaw ang gapangkuha sa kinabuhi. So, we can see here sa account ni Job that he was talking nonsense. Di ba? So, kung moingon ta nga that God gave and that God takes away, that is talking nonsense. Dili ta pwede, mabitaw ni din sa Chain Breakers Grace Ministry ba, kani ato ang study. Kani atong Bible study karon. Mabitaw nang gitawag nga Chain Breakers, kaya atong ginabuak, atong ginabreak ang chain, nga atong gakadunggan ang nga kanang gipang storya sa uban nga mga sayop. Di ba? Job was talking about a God he doesn't know. Mo bitaw nag-ingon sa 2 Peter chapter 1 nga kinahanglan imong ilhon ang Ginoo, imong tun-an kung kinsa ang Ginoo para dili nato siya mapasinganlan. Kiniingon si God mismo kang Job. Niingon si God mismo kang Job nga kinsa man ka nga imong i-question ang ako ang power. No? Imong i-question ang akong wisdom with such ignorance. Niingon si God. Yes, murag kita ba? We know that there's a God, but we do not know who He is. Kay kulang ang ato ang pagtuon or maminaw na lang tas mga sayop. So we make our own interpretation of who and what God is, no, by merely listening and getting wrong ideas from other people.
It always give peace of mind. Makahatag yun nag peace of mind kung atong i-renew atong unahuna o mobalik ta dito kang Jesus. Kasi Jesus ang atong identity. No? We have the mind of Christ mo nagiingon sa New Covenant, sa iyang pulong. Especially kung believer ka. But, mo ani, kung dili ka believer, dayon you lost someone, I'm sorry. Istoryahan ti ka, I'm sorry nga nawalaan ka ng membro sa mong pamilya. But, please, it is not God taking them. Ayaw na ibutang sa imong nahuna. Right now, istoryahan ti ka, if you don't believe in God, Jesus is standing outside the door of your heart, knocking. Gatawag ang Ginoo. Kung makadungog kaniya nga gatuktok, if you hear His voice, let Him in. He will come into you. He will stay with you forever. Ug siya na ang bahala sa tanan works nga tan-aw nato burdensome para sa atua buhaton with all our life. Kay siya na ang bahala sa tanan. So sa tanan nga naminaw karon, sa tanan nga naadinhe, or sa katong mo tan-aw ani nga video, I hope nga naka-learn ta og something karong adlaw that God is not the one taking lives. He gives life. If the Son is life, then God is life and the Holy Spirit is life. Dili sila pwede nga lain-lain og agenda. The God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit usara na ilang agenda to give life, not to take away life. It is man's choice. Mo nag-ingon sa amo ang pastor dinhi kanang many times makadungog ko ana niya moingon nga we are creating our own hell. Sakto gyud ay na. Di ba? For example, kung makakita ta og tawo nga or parinti nato nga namatay sa diabetes. Kay ngano man moingon ta nga gikuha siya sa Ginoo. No. He took his own life sa tinuod lang. Kay ngano man wala niya gi-take care ang iyahang kinabuhi. He or she chose to consume more sugar, to consume food nga dili maayo sa iyang lawas. It is not God taking him. It is not God taking them, but siya ra pud mismo. Now, kaning mamatay sa coronavirus, daghan kayo tag pwede mahatag nga reason. Number one, gasalig tang kanang vaccinated na ta, dili na ta mag-wear og mask. Pero kaya ba sa imong lawas? Ingon ana ba ka capable? Ingon ana ba ka able? Wala ba kay underlying nga sickness sa imong lawas? Mugawas ka nga walay mask, igo ka, ma-question na dayon sa uban nga tanawa, dili lagi mo work ang vaccine. Pag-vaccine na dayon ang pasinganlan, kundi ang Ginoo mo ingon day ang Ginoo din pasinganlan nga gikuha na siya sa Ginoo. No. Siya wala naninguha siyang kagalingon nga mag-mask. Mo nag-ingon sa Hosea chapter 6 verse 4 that my people perish, gingon din na, my people perish because of lack of knowledge. Mo na igsuon, dili nato pwede pasinganlan ang Ginoo nga siya ang pangkuha og kinabuhi. No. God gives life. God gives abundant life through Jesus Christ, and the Holy Spirit maintains it for us. Wala tay buhaton, kundi mosalig lang dinha niya. No? O kaning atong mga ginapangbuhat, again, simptoma na lang pud ni kaning good side ha. Kanang nganong mo love man ta, nganong naamo tay self-control. Love, nganong natay love, joy, peace, patience, kindness, self-control, meekness, unsa pa dinha. Nganong naama na sa kinabuhi nato usahay. Bisan most of the times, kay nga naman, dili na gikan sa ato akong dili. The Holy Spirit na. Siya ang ga-work. Siya ang ga-produce anak nga mga nga fruit sa atong kinabuhi. Pero, many times, dili na nato mabuhat. Kaya nga naman, we choose not to. Bisag kita believers, we choose not to. Kaya nga naman,
because of that corruption sa kalibutan nga ga-reflect sa atong kinabuhi. Gasuggest ang yawa nga dili nato ipaproduce ang fruit sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. So mo na igsuon, renewal of the mind ra jud ang kulang kung kinsa ta dinha sa Ginoo. I hope nga natay nakuha karon, natay nasabtan. Again, amping kanunay, wear mask, social distance. Kung wala mo'y kailangan sa gawas, kung laag lang, ayaw buhata. Kung gusto ka mo laag, pangitag lugar nga mingaw kayo, then uban na ay mga pamilya. Enjoy ang nature nga walay tao nga mahimong career or mahimo kang career sa uban. Basta, ayaw pagsalig nga vaccinated ka. Ako, fully vaccinated na ko. Na ko first dose and second dose, pero gamask ko kanunay. Again, igsuon, higala, amping kanunay, and kung namoy pangutana, please, i-message ko sa mga butang wala nato ang sabtan, and I will gladly research for it and makahatag ta og tubag ana. Or kung namoy gusto nga topic nga gusto ninyo nga ipatuon sa kuha, ako nang tun-an and ato nang istoryahan dinhi sa atong Bible study. Again, mo ni ato ang Chain Breakers Grace Ministry, daily dose of God's Word. God has blessed everyone.